Um, Hello sa mga tanaw sa video, kumusta niyo diha? Gusto lang nako i-share kini akong nakumpos nga kanta. Kung gusto po nunta nako nga mahimo ning mensahe sa mga nagkagugmay karon nga ang gugma dili kay kanang puro saad lang. Ang tinuod nga gugma anda magantos, maninguha para lang mag-uban mong duha or magkadayon mong duha. Anda mo kuyog nimo, mapobrema na madato, sakit or kalipay. Ug labaw sa tanan, anda mo uban nimo padulong sa tong katigwangon hangtod na sa tong kamatayon. Shout out rin nato diha tong mga nanay tatay nato diha, mga lulog lola nga hangtod karon going strong lang gyapon. Ang title ning kanta akong paningoon. Hinaot inyo ni mainan. Akong panimuhang nya kita madayo. Aku ang puso hantungnya kaluyo sa panahon nga kita buwago. Ako muhilang aku ampun nyauta kaluyo dasa panahon nyakita madayo. Kung
thank you. Kung na pa may oras, please take ko subscribe sa akong bagong YouTube channel, D4 Pray to Dream, para sa mga bagong na akong nang compose nga akong malay pero ni karon. Salamat hangtod sunod ni gayon.